Sa ikawalong virtual flag raising ceremony sa Kapitolyo Provincial sa Misamis Oriental, di anunsyo ni Governor Bambi Imano nga sa mas dali nga panahon, ma-release na gilayon ang mid-year bonus sa mga empleyado. Kini matod ni Governor Imano aron magamit pangpalit sa batakang panginahanglanon sa mga empleyado ug ilang tagsa-tagsa ka pamilya hilabi na ning panahon sa krisis nga resulta sa hulga sa coronavirus disease 2019. Sa layo pa lang, gihandol na mo na ang mid-year bonus. Mulang samot na nga mo na dawatan. So, tungod kay ang mid-year bonus, dili man para sa ako, para gina sa pamilya. Dugang ni Governor Imano ang sayo nga pag-apod-apod sa mid-year bonus, lakip sa economic recovery program sa iyang pamunuan, duyog sa rekomendasyon sa Provincial Task Force for COVID-19. Salamat po ko kay nahatag po, first time po na ako nakadawat. Then, dako gina sa katabang sa mga. Pasalamat po ko kay Governor Bambi Imano na dali ra kay nahatag ang na-release ang kuan mid-year bonus para tawa po sa mga pamilya sa mga pamilya na makatabang po sila. Rason sa gobernador kung dunay kwarta nga motuyok, paspas mo balik ang ligong ekonomiya. Ako si Lambo Ethel Ipanag alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayod Pilipino.